Pagdali mo anak. Boss. Oh, unsa? Asa man di kita padulong? Ay naman gali ka. Mga tagtag mga ginagawang pahinungon na itong mga silingan. Si mga tapay nahod para asa? Mga taga-rago ko na. Ibalo di ako mukha ko purok president. Gadulong na dantoy. Butbayeng man na, boss. Usay bot bayeng. Namalit ba day ko na ilang boto? Nang mga taga-ramong ko og kwarta tungod kay maayuhon kong pagkatawa. Nagklama. Taysa pa no, ikaw rin walay pismas ka nang mo mga kuyog. Ay naman, kawag ko pag-aingon ako, boss, ug asa ta padulong. Kabalo na ka nang wala di kakakuan ang nagkamalay nang nagsuot na sila. Ikaw, boss, ka naman makaga-Christmas. Mamang magapismas pa magkodantoy nang kabalo naman ko gapismas na mong tanan. Usa ba may pulos ana? Pag Christmas niya, Wag ko dalag Christmas. pangitag pagi magpismas. Mabad record ko ana to nimo kay ingon lang magasalig nang kuan ana mga tawo. Ikaw lang kay lain kagaugom anag bago kang nahingo. Yalik ay nay ako ba? Andam na ba to akong gipa-withdraw ninyo? Ag 2 milyones. O tuod, boss, nang unsaon mga nakaapan nang kanang imong account kay kung dato kag kwartaan ka 1,500 sulod na imong account. 2 milyones lang akong balance anang akong ATM. Na maura na ako nakuha, boss. Gayon kung dato kayo maura man ako nakuha. Unsaon man ako nito? Maangay ka na ako ng tibuok silingan nato anay. Sumala nimo kay mo man ang account, boss. O dantoy, makaingon na laman ng uban ana gapihig-pihig ko. Bantay gid lang magdi nato mahatagan ang ubang mga tao lagi. Di ko gusto di maangay tanan kay wala ko gipili. Anita. Anita. Pagdali lagi mga loyo. Boss, may ngot to, boss. Ay, may uto po. Sa may ato. Ni lagi meron ka uban ani kung mga sakop. Gasuroy-suroy ini atong kasilinganan kay kuan. Nahibalo man ka nga sa ato ang purok ron. Ako'y mo dalagag pagka purok president. Unang kami ron ani akong sakop. Nami gamayng pahinungod. Unta ni tagay. Tuod kuan. Ay, di sa kuha na. Usa ba na? Pahinungod ra ni boss. Pahinungod ra. Pahinungod ra. Di sa kuha na. Naman to. Butmaying na. Dili bini matawag og bot. Dili ni bot buying boss kay kani nang hatag ko. Gikan man isa kong kasing-kasing. Wala na miingon nga mga hatag ko tungod kay mo dalagan. Wala mo dawat gud. Isa. Klaro habi ng istorya kay. Dili boss, wala kay kaingon nga ako na malit og boto kay. Butan, Sito dili. dili. Dagan ra gid kwarta pa mo na. Panghatagan ni gini boss, panghatagan. Wala ni sagol og politika. Dawato na ko, di ba ka na butmaying? Dili ni boss. Dili boss, ayaw ka balakas. Wala na issue ane. Dayon nakoy pangutana kay ko an man god kining nahibalo manggid ka nga kaming duhang nung kado mo ay gabangga ron og pagkapurok president ani atong komunidad. Nung tana ko nimo asa manggid ka pabor ninong kado og Niya. nato. Inong ka do. Ari laman day na. Kamatay ga kalas-kalas lamang kung kwarta nimo nya. Nimo. Di man di ko niya piliun ani datoy. Uy na. Ilang naman na boss, nakapag naman mo boss. Dili kalas kita kwarta ani unya dili ako pilion. Mga ta. Dara boss. Salamat. Ayun na nage. Ayun na maosek. Tuya karon ma. Nalala mo ari salamat mi hani. Di man day kaganahan ako. Ari tang ibabaw dapit. Okay, murag daghang kabalayan ni. Kani boss oh. Ay, day. Ay, sa pa. Mamang, usaon man nato ni bata Ay naman ka busing, kaning bata samtang bata pa. Muhatag na kapahinungod busing. Buang ka dantay. Gusto ni mga tino naghatagan, hindi pa man ni makabutar. Ay naman, mao gani boss. Kabalo man ko boss nga ponpo na makay political week. Kabalo ko ponpo mo dagang pagka-presidente. Mo nasa karon bata pa ni, tagani mo pahinungod at least dili kaniya kalimtan. O kung abot man galing sa ponto, nang makabutar ng edad aning bata, wa pa'y siguro namatay na gikuha na. Ay, pasamot laman na nag-ausyo ko sa kukwarta. Ayaw pa kung nauna na busing. Di ako tagal laman na nimo. Ana mura po kag bias po kaya mo hatag ra ka na makabutar. Lain po kayo. Bayan ni Saga. Magabuot-buot ro murag iya ang kwarta. Pila day edad nimo day? 10. 10 anyos pa. Pila pa na makakuan? 8 ka tuig. Maabot na lagi ng pohon busing. Kaginoo ka. Kinsa tay pangalan nimo day? Si Shalne. O sa man hatagan? Atake busing. Akin na anak ko ng kwarta. Kali day oh. Ayaw laman na. Kare laman kung mga kuan okay na. Ay naman nga nung candy busing. Bata pa na. Di na may pawirog mga ingon ng mga kantidara. Nakailangan ni aning kwarta busing. Naman ni siya. Balin. Ayaw sa lagi na kay bata pa na. Kaila ka na ako, day? Malakol.
Ako si Papi Boards. Ako si Papi Boards. Di man ina pohon og mudako ka ha. Og mudalagan kay kag mo dalagan. Og butar na gani ka.